mayong adlaw guys no? I'm back. Again. So karon guys, tubag na punta pangutana. Nanapoy ng utana to sa Facebook. Buwang tubagon gihapon na. Ay kabuwang tubagon gihapon na. Muna ng utana oh. So ako daw pinakabahog tiil sa akong buhaton. Yasas buwang ay maninuod na po. Bisa ka mga kabaluan na. So karon guys, no, tudluan mo na ako mga kulis ng mga tips para dili ka may bawang nga bahog kag tiil. So first na yung buhaton, aron dili mo may bawang nga bahog tiil ay buwang. Dali ra kaya na. Magdala-dala ra ka perfume kung asa manggaling ka mo adto. Mundon ko'y lunod sa inggit. Puro linta ko magsisipsip kapag may bagong. So ingana ra na guys, magdala-dala kag perfume buwang. Dali ra kayo na. So karon sa manimo nga para dili kay kami bahuan nga bahog tiil nga na kay perfume. Ingan niyo ra siya, maglakaw ka pina-spray ni kasi body system. Hawa diha, gadala lang kag kagid. Kaya Ingan nga pagi dili na kanila may bahuan nga bahog tiil buwang. Kay kung mulabay naman ka dito masimutan naman dayon nila di mo ingon naman nila sila galawumutan duha na kay asas buwang. Pero may magdadalag pa humot. Oh, di ba? Effective kay na. Dali ra gyud kay na. Simple. Kay kung dili ganina mo epekto ay buwang. Erase the world. So ikaduha guys, ikaduha. Dapat permi ka ilis og sapatos buang. So kung bahog kag tiil si kadulag basketball ay normal ra man ang manimaho kay mo tiil. So imong buhaton na mag-ilis ni kag sapatos. So pag human ni mugdula di manimaho na imong tiil ay buang. Kapiste ba ni ay? So tungod sa imong kadato no buang mag-ilis ka pirmig sapatos, may no ra man di ka dito. Buang sa tiil ay ilis sa tabi. So ingana ra kadali, pwede ka kada oras mag-ilis ng sapatos, sige lang kang palit ito sa gisano. Oy, bago na po daw, bago na po. Bago na po. So ingana ra kadali guys, buang. Simple. Pag dili ka ni mugana to ko ang tips kay kaduha sa imo, buang. Erase the world. So ikatulo na akong tips ninyo guys, no? Ikatulo buwang. Dali ra gyapon. Nako ikatulo tips ninyo. So imong pa-overpoweran ang baho sa imong tail sa mga pagkaon buwang. Magdala-dala kag pagkaon dito para dili nila matimahuan imong tail nga baho. hawa diha, gadala lang kag kagid. Kaya sa animal na. So aside from baho kag tail, makaingon lang po ng mga chika babes dito. Ala kaya sas buwang mo health conscious mga animal. So pinalakaw-lakaw na ka sa hallway, di pinakaon-kaon na ka dito. So at least ma-divert na lang attention dito sa imong gibit-bit nga pagkaon. So at least na-diversion nga nitabo. Aron dili kin lang matimahuan ng bawod kag tiil. Ma-divert na lang attention diha nimo. Fits mindset ba? Karon pa ka? So kung dili gyud mo gana akong tips na gihatag nimo tungod dira sa kabaho sa imong tiil. Hay, dali ra na. Putla.